Sa unang higayon, human sa 6 ka dekada, miabot sa nasud si European Commission President Ursula von der Leyen. Si Ursula von der Leyen, ang EU kun European Union usa ka political ug economic alliance nga gilangkuban sa 27 ka nasud sa tibuok kalibutan. Ang EU ang nagduso og demokratikanhong pagpadagan sa mga nasud ug labaw sa tanan. Kini ang pinakagamhanan nga grupo sa tibuok kalibutan. 19 ka nasud ang nagagamit sa euro currency kun kwarta nga gihutan sa mga miyembro sa EU, sama sa Austria, Belgium, Croatia, Cyprus, Estonia, Finland, France, Germany, Portugal, Netherlands ug uban pang mga nasud. Ang pagbisita ni EU President Ursula von der Leyen dakong tabang sa Pilipinas labi na sa natad sa ekonomiya kay mao kini ang dunay kapasidad nga mudikta sa ubang nasud aron suportahan ng Pilipinas ug daghan kini gidala nga maayong balita alang sa atong nasud sa iyang pagbisita. Sumala ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos ang pagbisita ni Madam von der Leyen dakong tabang tungod kay. But during our meeting, we discussed economic relations with particular focus on revitalizing trade between our two regions. I welcome the conduct of this year of the scoping exercises between the European Commission and the Philippines towards negotiations for a Philippines-EU free trade agreement. The Philippine government experts will work with the European Commission in achieving a bilateral FTA. On development cooperation, we committed to conclude a financing agreement on the Green Economy Program in the Philippines, a grant worth 60 million euros, which aims to support the Philippines in areas such as circular economy, renewable energy, and climate change mitigation. I likewise acknowledge the EU's staunch support for the Bangsamoro peace process, as well as the development of the country in areas such as rule of law, injustice, agriculture, space cooperation, and disaster management. Gipasabot usab sa Presidente nga sama sa EU nagtamod ang Pilipinas sa pagpreserba sa demokrasya ug kalinaw labi na sa natad sa tawhanong katungod kon human rights. Nagpasalamat usab si Marcos sa EU kay gipalugway niini ang STCW kon Standard of Training Certification and Watchkeeping Certificate alang sa mga seaman. Tungod kay nagpasabot kini nga ang mga Pilipinong seaman padayong makasakay sa mga barko nga sakop sa European Union. Sa pagkakaron, dunay kapin 50,000 ka mga Filipino seafarers ang nagsakay sa mga barko nga nagdala sa EU nga mga flag sa tibuok kalibutan. Gipasalamatan usab sa Presidente ang EU. As I mentioned to Madam President von der Leyen, the Philippines and the EU are like-minded partners through our shared values of democracy, sustainable and inclusive prosperity, the rule of law, peace and stability, and human rights. The continued exchanges between Her Excellency and myself, which started in Brussels last year, is a testament to our joint desire to bring our bilateral relationship to greater heights. Let this be a new beginning for the strengthening and the deepening of all our ties with the EU and the Philippines. Sa iyang kabahin, nagpasalamat usab si Madam Ursula von der Leyen. So I'm very glad that we have decided to relaunch negotiations for a free trade agreement. Our teams will get to work right now on setting the right conditions so that we can get back to the negotiations. A free trade agreement has huge potential for both of us in terms of growth and in terms of jobs. Whether it is on the European continent or here in Southeast Asia, we have all learned the hard way the cost of economic dependencies. We need to diversify our supply lines and make them resilient. And this is a lesson we have learned, and that is what we call de-risking our trade relations. An FTA is the basis for that, but it's also much more. An FTA can be a springboard for a new technology cooperation to modernize the broader economy. Giklaro sa EU nga mosuporta sila sa natad sa ekonomiya, climate change, energy ug environment tungod kay gikinahanglan kini sa atong panahon.
subling gisuportahan sa EU ang paningkamot sa Pilipinas. The fight against climate change. I welcome your ambition to put the Philippines on the path to a cleaner and greener future. We have the same ambition. Therefore, we created in the European Union Global Gateway. Global Gateway is the EU's investment plan for the world for sustainable infrastructure. €500 billion, buot pasabot dakong kantidad sa mga bilyones ang suporta sa EU sa nasud. Gipasabot usab ni Madam von der Leyen nga magpadayon ng EU sa pagsuporta sa Pilipinas. Unsa ba ay ang benepisyo sa Pilipinas nga makuha gikan sa EU kon European Union? Ang mga nasud nga sakop sa EU mao ang ikaupat nga destinasyon sa mga overseas Filipino workers. Dako ang remittance gikan sa EU member countries ug dako usab ang kita sa mga OFW nga ipadala sa ilang pamilya. Ang EU ang usa sa pinakadakong donor sa Pilipinas pinaagi sa Overseas Development Assistance kon ODA, ug ang Mindanao usa sa mga gibubuan ug maayo sa ayuda nga gikan sa EU. Ang EU ang ikatulo nga naghatag og daghang turista sa Pilipinas. Og labaw sa tanan, ang EU ang ikaduhang destinasyon sa mga produkto gikan sa Pilipinas. Og kini usab ang nagdikta sa mga investors kung kapitalista nga mububo sa Pilipinas. Kahinumduman nga niadtong Oktubre 2016 sa panahon ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte, iyang gihagit ang European Union nga iundang na ang paghatag sa ayuda sa Pilipinas kay matod ni kanhi Presidente Duterte mobarog ang nasud tungod kay daghan kinig natural resources. Nagsurok ang dugo ni kanhi Presidente Duterte human gisaysay ni kanhi Vice Presidente Leni Robredo nga nagwarning ang EU nga i-withdraw niini ang iyang suporta sa Pilipinas tungod kay matod ni Robredo nasuko ang Amerika ug ang EU sa mga barugana ni Duterte sa daghan nga mga isyu. Apan kaganina mipasalig ang EU pinaagi kang Madam von der Leyen nga padayon kining mosuporta sa Pilipinas. Nanghinaot ang tanan nga ang tanang desisyon sa gobyerno makabenepisyo sa habagang duot sa katawhang Pilipino. Edith Kaduayan, Newsline Philippines. Stay safe!